Nagplastar man si mamag mga unan sa bangko sa gawas. Murag matulog siguro na siya ron diha ay. Tama-tama. Pag makatulog na ron siya, musibat ko. Maria? Maria! Ma, unsa man? Maria? Kuha ra gud diha ang puller sa hunos. Pagkahuman, ali dire kay ibti kog uban kay para makatulog ko. Mama, oy! Kailangan ibtan jud og uban, dili pwede matulog ra ka diha. Kantahan na lang dita ka, ma. Sige na, pagdali na diha. Kadali lang, paon sa na ako. Hey, Lucio, wala gyud ni klaro si Maria bay, katulo na gyud niya ning gibuhat. Gani no, unsa lang orasa ron, alas 2 na, hapit na alas 3. Wa jud ni siya klaro ba? Ah, kung kabalo pa lang ta kung asa dapit ng maiso ninong tasin, gibiyaan na nato na siya ba? Unsa may mas maayo adto na to sila ha? May pa para madali ta. Nya, unsa pay atong gidugayan? Tara! Tara. Diha dapit Maria kay murag daghan kay nag-uban, katul na kaayo na. Lagi ma, kabalo man ko. Kanino itum tanan ron akong ibton ah. Damiya na paminawon Maria oy. Sige, diha dapita Maria. Saon man ako pagsibat ani nga. Ibot mo ni mama uban. Sigurado jud ko ato ba nga pahulat na jud ko ron nila. Ay tama-tama. Mag-atik-atik di kog inom og tubig. Ma, Unsa man Maria? ma, pwede ko mo inom sa kajut og tubig, ma? Sige, ay pagdugay ha. Yala, kasi nang Marlene sa gawas mo naghinda sa bangko. Ang tago ka sa mangga. Maria, asa naman ka? Mama, oy, nag-inom pa ganit ang tubig. Uy, tuara si Maria. Dugaya ba nimo nakabalik Maria? Nag-inom gani kog tubig no. Maayaw lang higdaya akong paa ma kay gibikugan akong paa ba. Diya lang ka. Wa ka si Maria. Ayaw uy, sit na nato. Sige. Kinsa maron na nitsit Maria nakadung ka? Sa bagoy nanitsit nga wala man gud ma. Murag naa jud na nitsit ba? Gidaman-daman man ka ma oy katulog ra gud diha ma. Hinabi. Na, ipaibot mo na siya uban. Maria. A few moments later. Murag nahilo man. Natulog naman siguro ni si mama. Ma. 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 Natulog na jud di ay. Karon panahon na sa pagsibat. Maria, natulog na imong mama. Oo, natulog na. Sapa. Tanaw ba ninyo ha? Sayaw-sayawan ako si mama. Asa ni ka mata? Na, tulog na no. Ako daw, Maria. Sige, sige, sige.